Ang atong main theme sa atong kapistahan mao ang Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Anang di diri dapita sa atong side. Maklaro ra ba? Yang diri speakers mao sad ang Archdiocesan theme para sa 2034 nga Jubilee year nato as Archdiocese. Unsa sa gibutang diha sa main theme? Archdiocese of Cebu 2034, Journeying Together as a Church Fully Alive. Unya ang sub-theme karong tuiga, Listening Church, Hearing God's Word and the Cries of His People. Muna kada tuig naa sa tay sub-theme para sa atong Archdiocese. Kita sa dinhi, kada adlaw naa pod tay sub-theme. Nya, karong adlaw, ikaduhang adlaw sa atong nobena, ang atong sub-theme, ang kaugalingon matagbaw kung adunay pagpaminaw. Uso ba kuno be? Ang kaugalingon matagbaw kung adunay pagpaminaw. Lingiyay mong tupad ing na natagbaw ra ka gahapon. Ina ko na ba? Ina natagbaw ra ka. Satisfied ba ka gahapon? Karon, karon, pagmata nimo, satisfied ka? Mga asawa, kinsay mo ingon, "Father, karong simanaha, satisfied kay ko sa akong bana"? Taas ang kamot. Anay usa ni is tulo, tulo ka buok. Mga bana, kinsa man ninyo mo ingon, "Father, karong simanaha lang ha. Ing na satisfied kay ko sa akong asawa"? Taas ang kamot. Ana say duha ka tulo sa niabot sa upat. Ah, ana. Ang uban wa gyud masatisfy. Kinsa may ninyo'y satisfied kay sa inyong parish priest karong simanaha? Taas ang kamot. Ah, ulo-uluhan kay mo. Ah, pangutan ako noong pare, na satisfied ra kas halin sa raffle ticket, Father? Ah, mao na siya. Uy, dako-dako taghalin gahapon, 1,217 ka tickets. Mo nang niabot nag 43,630 ka tickets ang atong halin. O, pakpak. Unya, satisfied na mo ani? Ang atong gibaligya nga tickets 250,000, unya ang atong halin 43,600 pa. So, wa pa ganit ta makahurot sa 50,000, samot na sa 200,000. Nya karon na ni siyang July 25. Sige lang. Unsa man diay ning satisfaction, kanang katagbawan? Daghan kay mga tao karon nga wa matagbaw. Ang atong mga congressmen, atong mga legislative ug executive, ambot natagbaw na baka sila sa ilang achievements? Natagbaw sila? Katawanan kay na ay kanang katagbawan kay tanawa ra ng grade 1 pa, kanang grade 1 ba sa estudyante. Mag-unahuna na sila, maabot sila grade 6. Nya ini ka grade 6, mag-unahuna na sila, maabot sila grade 12. Nya ika grade 12. Unsa naman sad? Ang ilan na sa hunahuna ang pag-graduate og kurso nga ilang choice. Nya ini-graduate nila, unsa na sad? Di, makapasar usas board. Og na may board exam ang ilang kurso. Nya inig kapasar sa board exam, mulukso lag kadiyot igsunod. Mangandoy na sad og trabaho. Nya danay trabaho, mangandoy na sad og dakong sweldo. Unyag dakong sweldo, mangandoy na sad nga maminyo aron mas stable. Pagkaminyo, mangandoy na sad nga magbuwag. Ah, ano bang way katagbawan? Kanusa man tadi ay matagbaw? Again, Maminaw ta sa matod pa sa atong Archdiocese of Cebu nga sub-theme, maminaw ta sa tingog sa Ginoo o sa tingog sa atong mga katawhan nga nanginahanglan. Kay kung magsige ra tag paminaw sa atong kaugalingong pangandoy, ang atong kaugalingong pangandoy dili katagbaw nato. Kay ngano man, ang ato mismong pangandoy dako ra kay siya nga di gyud pwede natong tagbawon. Pero kung ang ato ganing paningkamotag paminaw ang pangandoy sa Ginoo ug ang pangandoy sa atong isigkatawo, unya atong suwayan og respond, matagbaw dayon na siya. Nya ang katagbawan sa Ginoo ug ang katagbawan sa atong isigkatawo, mao sad na ang atong perfect satisfaction. Mura nga mo kasabot. Nakasabot mo? Ah, sige. Atong tagaag example. Diri sa unang pagbasa, si sa ting sa itong haria, Ezekias, nasakit siya, gihubagan niya, wain tayo tambal ang ilang hubag niya. Si Propeta Isaías niingon nga, "Oy Ezekias, ang Ginoo nag-ingon, mamatay na ka. Busa pangandam." Ganahan mo ingnon mo ana, kanang masakit ka ba niya, muduol kang Padersiano niya, ingos Padersiano, niingon ra bang Ginoo nga mamatay na ka? Ganahan mo maminaw? Ha? Oh. Mao na din ni kanang magpa pre-over nako, moingon na yun, "Pader, pre-over ko, pader, kay na ako'y cancer nako." "Andam na kang mamatay." "Ay, simba ko, pader, oy, simba ko." Ayaw mo ana, ha? Paminaw. Mao to si Ezekias naminaw ug mituo siya nga ang Ginoo nakahukom na nga siya mamatay. Nya kay naminaw man siya, nya sakit man, ninghilak siya. Ninghilak ba? Og iya ra sang gisulti nga, "Ginoo, nakita man nimo ang akong pagbinuotan sa imong atubangan." Ana ra siya. Muro magsakit sad paminaw na mamatay nako karon. Sa iyang paghilak, uban ang pagpaubos, ang pagdawat sa pulong sa Ginoo ug mituo siya ni ana. Sakit lang. Kay dili biya tanan atong madunggan nindot. Ako bitaw, bisag unsaon akong paningkamot nga makapanindot na magi mulibak nako, nya ibutang pa social media, ana no. Ah, labaw na gyud kamo. Ana. Sakit. Unya, ang Ginoo sa diay, may sa diay kay na siya maminaw. Mao tong naminaw pod siya sa tingog ug sa gibati ni Ezekias. Atong ingon din siya, "Nakabati ko sa hilak ni Ezekias. Oy Isaías, adtoa siya didto ingna imbis nga moingon ko nga mamatay na siya karon, akong pun-an og 15 ka tuig." Ah, kang Ginoo ba mura sa degnas karbo no, hangyo-hangyo ba? Hangyo-hangyo. Madara gid ig hangyoon, madama gid hangyoon ang imong tupad. Ingna ko no, may ingna ingna ko nimong tupad, ingna pahangyo ata diha be. Ingna ba? Na pahangyo ata. Ako pwede ko mohangyo ninyo. Pwede dili. Kusga, pwede dili. Namoy 200 diha. Ah, ihurot nagpalit karon og raffle ticket. Pangyo tabi, pamalit mo raffle ticket, ipamaligya lang usa ng inyong mga balay o yuta. Nga ipalit og raffle ticket kay dako pa kitag palitonon. Mana. Mo to naminaw ang Ginoo ni Ezekias og gipun-an niya 15 ka tuig. Dili lang kaayuhan sa iyang sakit, niingon pa gyud ang Ginoo og ako pag yung luwason ang iyang gingharian gikan sa iyang kaaway nga ang Assyria. Di sila mabuntog. Ah, doon na pagipakapin. Magunsa magmaayo ka sa imong sakit unya mabihag ra pud ka sa imong kontra. So naayo pa gyud sa sakit unya maluwas pa gyud sa iyang kaaway nga musulong kaniya. Pagkanindota na, no? Nindot kayo. Ganahan mo sa gibuhat sa Ginoo, dili? Na mo ra gina inyong gusto. Mo na diri sa atong ebanghelyo, nakita pod nato si Jesus kay siya may Ginoo nya ni, nagpakatao siya haron mahimong model sa atong katilingban. Unya nagtukod siya simbahan nga gipasiugdahan sa 12 ka apostoles, usa ni ana ang atong patron Santiago Apostol, aron mahimo silang models. Ug unsa may modelo nga gipakita nila? Maminaw sa gibati sa imong isig katawo. Gigutoman ang iyang isig katawo, gigutom ang iyang kuyog. Unsa may gibuhat ni Jesus? Bisag adlaw igpapahulay niya ang ilang balaod nga giingon nga wa gi kaon, mag-fasting kita basta adlaw igpapahulay niya kay gigutom man iyang kuyog, iyang gipakaon. Mao sa di ang gibuhat sa Ginoo ni Hari David kadtong giluto sila ni Saul ug ang iyang mga kauban. Gigutom sila, wa sila kaon, ningadto sila sa templo, ang pan nga ang consecrated host or consecrated bread sa ilang templo, ang pari ray makahimog kaon, nangaon sila sa Hari David. Mao sa day ang gibuhat sa mga pari matud pa ni Jesus didto sa templo. Samtang ang mga tao nagfasting kay nagampo sila, ang mga pari day didto sa sulod kay sila may tig-manage sa templo, nagsige day kaon, pero wa ka sa pribilehiyo to sa ilang pag-consecrate sa ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo. In short, ang tao di ay nga gigutom, basta mukaon, dili makasala. Giling nga imong tupad, ing nagigutom ka. Gutom? Ing na kaon. Kaon. Ana. Mo nang si Jesus niingon siya, "Pakan-a ang gigutom." May unta og ang atong mga leader sa nasod, masimbahan man o gobyerno, maminaw unta sila sa kagutom karon sa mga Filipinos nga nangandoy og pagkaon nga material, lawas nun, og pagkaon nga espirituhanon, kinig kalinaw, hustisya, gugma, kaangayan, dili nang pagsigi nilag kinihaay. Ang atong mga modelo unta kanang atong mga elected officials naa sa Senado, magsige na lang sila hinulgaay nga ipapreso ka, ipapreso ka nya. Dili ra ba fair nga pagkapapreso? Ngano man ang pika side naman, ang minority side naman ang gisigag hulga nga ipapreso. Gani na preso na sila, si Senador Marcoleta, Jinggoy Estrada, Bato de la Rosa, sila ra may ipapreso. Ang pika side nga naa say daghang mga kasong giakyos, wa man, wa may kaso. Na karon si Alan Cayetano na sad mao na say ipapreso. Anang nya mo gasto ta aning kaning pagpapriso nila, ang atong executive kay sila man diha mo nag himo ang mga kaso, DOJ, Department of Justice, NBI ug ang atong Malacanang, sila man gid na mo nag himo ang mga kaso kay executive department man na. Mugasto sila ang nagkwarta sa pagpapriso sa mga senador sa ilang mga kontras politika. Ang ato ra sang kwarta mao ilang gastuon nga milyon-milyon, labi na ng impeachment, mag-average ko ron nag mga 25 to 70 million kada adlaw. Ang ato ra sang kwarta nga milyon-milyon nga gibuhis nga angay unta tong ipakaon sa mga gigutom, panginahanglan sa mga estudyante kay way classroom ug facilities ang eskwelahan nga public, CR pa imo di masingo, ting gubauna, perting hugawa kay way tubig, mga lingkuranan gubaon, bungbong gubaon, atop to kaayo nya, wa pagi classroom. Ang milyon-milyon gigasto sa pagtagbaw sa ilang personal nga mga politikanhong mga pangandoy. Mao na'y nakaluod kay karon. Nya niingon ako ganiha nga dili na matagbaw ang imong personal nga pangandoy. Nagsigi silag paminaw kinirong gasigig papriso, gasigig kiha, gasigig pa-impeach. Nagsigi ra silag paminaw sa ilang politikanhon nga pangandoy nga dili gyud matagbaw. Naniguwang na lang sila dihag lingkod, nangasakit na lang sila diha, nasakit na lang na sila og liningkod diha, manggawas lang ng ilang mga laway diri sa ilang kilid sa baba na nag-aybag sa dagko kayo, magkanga-kanga na sila magsulti, di lang gyapon matagbaw sa pagkupot anang gahom og kwarta. Malita-malita na, trillions na ang ilang gipangkawat sa graft and corruption. Way katagbawan. Kung magsige lang tag-ingon ana, ang kagutom karos mga Pilipinos, nawad-as mga trabaho. Ah, abot din sa atong simbahan, pang-apply in tao na ay mga apply na nga sira ang ilang kompanya, wa na ikapakaon sa ilang pamilya, nang-apply dinhi. Kita sa dinhi, nag-shortage na putas kolekta. Ang ato gani mga staff dinhi, mga around 50 ka staff nato. Oh, atong niaging semana, negative na sad ang atong operating income versus operating expenses. Ah, kani hawa ang nasang tiyan na mo ani. Atong niaging semana, lipay mi kay nakapaldo mi ato, naka 7 day mi allowance. Karon minus na sad, maminaw ko. Piktuhan gini aning impeachment ba? Paminaw sa kagutom. Kung ihunong paunta na nilang impeachment, kanang gasto nga 70 million kada adlaw, ug ila pala ng tigumon, 92 days man na, nya karon 6 days naman, 6 days, 92 minus 6 days, pila man kaadlaw? 86. 86 days times 70 million. Gi kuno be, times kuno diya. 86 times 70 million. Pila na ka billion? Oh, galibog na mo. Unyag ila nang ipalit og bugas. Unya ila dayong ipanghatag sa tanan karong gigotom, pila ka kabuk kuan. Og ila nang gamiton ang part ana para itukod og mga classroom sa mga estudyante, labi na gyud sa mga remote areas nga naa na las laops kahoy, nagkanang laom taytayan, naas mga gym, naan taos mga stage nagklase. Pila ka ka classrooms ang ila untang matubag, di ba? Nya hotdon lang nimo ang impeachment nga mag-present mo mga witnesses diha nga klaro kaayo nga dinukturan ang ilang mga istorya. Mauna, mga igsuon, kuwang tas katagbawan karon sa atong Pilipinas, atong nasod, kay wa maminaw ang atong mga leaders sa panginahanglan sa nasod. Ang ilang gipaminaw, ang ilang kaugalingon. Sige, lingian na imong tupad. Ingna, unsa roy imong panginahanglan. Ingna ba? Ingna, unsa maroy imong panginahanglan. Ngano wa man mo nang lingi diha, lingi ba imong tupad ba, ingna, kumusta man ka, unsa may imong panginahanglan. Ya, ako be ako pangumustaha ko, ingna, "Pader, unsay imong panginahanglan?" Wa pa gyud mo kahibaw. Kada adlaw na ko gayaw-yaw diri, wa gyud mo kahibaw ng atong raffle ticket dako pa kay palitonon. Oh, napagid tay pagtubag sa panginahanglan sa atong simbahan o sa atong katilingban, kanang gatukod meron dito og cooperative dito sa kuan sa Liloan, sa akong kanhi Paris nga gi-assignan nami dito roy cooperative, kanang Sub Felisco, San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative. Magtukod mi og columbary, 6-story building nga dunay mga almost 20,000 ka mga niches. Unya ibaligya na nato, unya ang halin atong igasto para itabang sa simbahan in general og para sa katilingban, pagpalambo sa kinabuhi sa katawhan. Lifetime na na ang among pangandoy, lifetime. O, sige, pamalit na mo. Karon pre-selling namo karon. Ang presyo 70,000, 80,000, 90,000. Maka-accommodate na siya og mga upat ka regular urn sa og ibutang ninyo sa abo nya, maka-accommodate og average og duha ka kaning mga bones ang kada niches, niche ana. La, paminaw mo. Pamalit mo ana karon. Pre-selling ta. Kontaka lang ang among mga admin people, admin staff, si Raquel Jacobi, si Relina Discartintan, si kaning Bernardo Jacobi, Shane Odirio, Hinara Laborte, akana panguntaka na ninyo og mo gusto mong mopalit. Unsa man eh, naningkamot ta nga mutubag sa panginahanglan. Dinhi sa atong parokya, nganong nag-raffle tickets man ta, ang atong tubagon karon, una, ang atong kapistahan. Ni budget ta ani og mga 3 million ang atong budget sa ato rong expenses sa pista para mahimong mabulokon o spiritually enriching atong pista. Nya, ang premyo sa atong raffle tickets 2 million. So mga 5 million ang atong gikinahanglan karon. Nya ang atong mga projects nga ato sang isabay ani. Unsa man ang atong bell tower ani, sugod na ra bag tingog gahapon, sample pa lang. Gi ato na nang gikuan, ginindot atong bell tower. Nya ang atong Adoration Chapel ato nang publishingan ugma pohon ni Archbishop Abit Oy. Hapit na gyud mahuman. Na diha eh, sulod. Kung gusto mo mutan-aw, ay lang sa mong tan-aw diha karong adlaw, kay huot mga tao dito sa baho. Grabe kayo. Nya ang atong public CR diha sa kilid anang Adoration Chapel og sa ubos anang bell tower. Maghimo ta diyag standard nga CR nga nindot siya pagkahimo. Nya kanang atong atubangan, ato na nang gitrabaho karon, ang endpoint ana mahimo ng Walk of Apostles aron mo reimpose sa ato dinhing simbahan, dili mutabon, di sad mahimong hazard. Unya ang ato mga lingkuranan ato ning ilisan. Nganong na-come up man eh sa sige namong meeting sa Pastoral Council, Finance Council, nakita namo nga mao ni ang panginahanglan karon sa atong parokya. Nya kitang tanan maminaw ta, ato ning tubagon, and for sure ang Ginoo sad, ang tanan nga mutabang aning maong mga proyekto para sa simbahan, tagaan sa tas Ginoo katagbawan. So kita adunay katagbawan basta kamaotang maminaw. So ang atong sub-theme karon, usbon nato pagsulti, ang kaugalingon matagbaw kung adunay pagpaminaw.